Langodan ako konsumo. Kailangan nga manggita ko konsumo. Karon kaya nagpadulong na mo to. Muna yung una na akong biktima karon. Pulisyon ko na. Karon ka. Kuha ko na ito niya mga alas. Asar man itong mamuha ito kamakan. Hindi mo sabot na mo. Pulis eh! Pulis! Hindi ko ta! Madlock! Badi ko na! Di ko madatar ng pusil. Bisa pagpusilong ko ni mo. Jili ka na. Oh, tanawa. Di ako madutli. Di ka madutli. Pero kini akong bunal. Tanawang tagi ka madutlang ni. Yun ka di ka madutlan. Patay ka lagi. Buakon ko ni taka. Igo-igo ko di konsumuha ni. Oh no! Pangundang na mo ketawa, murah mong mga buang. Mga demonyo mo, di mo mga buang. Tama na nakatawa. Hindi lang daw na tulak, kita rin pero nang away daog. Dali ah! Buwangalon, kay tama po kayo kay... Pas eh! Daga kay tagnok. Ano ba itong posporo? Sisipangitan ni mo dia. Dagon! Sige, tawa, dali anak! Dali, dali! Magalinta, magalinta! Pas-pasig! Tama na lang daog, kiaso na kayo! Saka mo diri kay mag-meeting ta! Dali, pagdali! O karon mag-meeting ta! Saan na itong mitingan na kalon? Atong sabutan karon nga diri sa impierno, dili ta magpatakag pasulod diri. Kinahanglan mo sunod jud sa protocol. Agalon pa, agalon mag-stricto ta agalon. Stricto ta, dili ta pasulod og wala ni agi og bakuna, second dose. Uy, Walay travel pass, walay quarantine pass, dili ta pasulod diri. agalon. Mag-amping taon, distansya mo. Ay, stansya. Distansya mo. Dili ta magtakod ani. Kato pa agalon. Kini karon atong gingharian. Kuha ni sa agalon, lockdown. Lockdown ta, total lockdown ang impierno ron. Agalon, kay agalon. Di ba nga din isa ta mag-lockdown agalon kay Ngano man? ang atong mga kauban akong mga sulugoon ay agalon mo kay agalon mo walay ka panginabuhian. Ngita pa mo. Panginabuhian nga. Naman ta diri sa impierno, di naman tam narbaho. O tama ko di agalon mo pero lepet agalon di ba nag-order man tag vaccine dito sa kuan agalon China. Sus. Ay na lang pag-asa atong bakuna kay way ni abot. Wala kita karon diri. Maningkamo jud tang di ta mag social distancing ta. Wala din ang abot atong order agalon. Wala ni abot. Sa to pagalo kung pananglit na mo ari diri mo abot. Nya diri ma-assign sa tuwang dinghari ano sa amo na tong agalon. Ani inyong buhaton, inyong interviewon sa kung basta makasunod sa protocol pwede pero dili di gyud ta pasunod. Ah, interview. Interview. Sige agalon. Matuman ang iyong pagbuot.
Sige ka na. Dinhi sa imperno. Ingon nga tos purgatorio. Sa pamitibugan dali na dali. Magdaot. Asam ko padulungan ni. Ingon nila. Sayon yung giyagian ng imperno. Mampadulong palangit. Kecil surah. Asam ko giyagian ni. Direta seminto. Direta kay sayon kay diri padulong juri imperno. Mau na ba na yung imperno dire? Oh, ano ni? Maayo kay wako masaag. Abringgit kay mo sulod ko. Katama unta ni pasudlon ang tawan. Kay mas demonyo panignaong namo. Pero istrikto kayo meron. Be ipakita imong kuan. Pagpamatuod nga na bakunahan na kakaduha ka higayon ha. Unya imong travel pass ipakita bago ka makasulod sa muang gingharian. Istiktuha ba ni impernohan ni? Wala ko travel pass. Wala ko na-pa-inject ki. Madlok kong mahimong sumbi. Ang mauna, di juga kasulod sa imperno. Sudan lagi ko pinautan kay ko sa dito pa ko sa kalibutan. Dili lagi pwede. Kay bako pa may gimiting ganina sa mga galon. Hayahay kayong mga matay karon. Samtang napay COVID, kay puro mo malangit. Kay diri sa imperno di gid mo dawat. Kay nag-lockdown mi. Kaya ang among-amo, ang mga galon, mahadlok ka matakdan og COVID. Kay way bakuna dinhi. Nya dili maka-vaccinated, dili ka pwede diri. Hayahay kay mo, malangit mo. Unsa man sala nimo sa kalibutan? Anong diri makapadulong? Nakapatay kog tao, mong diri ko padulong. Uy, agalon. Ang ayan mo kay diri butang sa imperno kay nakapatay man ni tao. Bisan pag nakapatay ng tao, ayaw nagpasudla kay bisig matlagdala nag-virus, matakdan ta dire. Lagi tayo mahimo ana kay ang sulti sa mga galon. Di gyud ka pasudlon. Dili di mo pasulod ha. Karon mo. Iso kayo. Banta lang mo. Mag-aabot sa Sparto. Kalimot mo sa atin. Mas masih. Yuk, yuk. Jangan ang katawa ninyo. Sindihin ang daog niya, tayo daog. Kita na imperno nga way daog. Dali! Maminaw! Tama ko na Hai.